Dako kayo pagpasalamat nato ni Abraham nga sa kanunay bisan pa man sa kadugay sa panahon sa daghang mga pagsulay nga midangat sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon labi na ning mga panghitabo karon sa kanunay kini walay mga babag tungod sa akong kaluoy ni Abraham nagkakita-kita gihapon ta mga igsoon. Salamat gyud kaayo ni Abraham nga sa padayon niyang paghatag kanato og dugang preserbar sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi labi na sa atong pangulo igsoon bisan tod og sa kanunay naghapon nakita nato nga naa siya kauban nato sa kanunay ubos sa dakong tabang ni Abraham nga sa kadalanan walay mga kakulian tungod kay ana siya nagpalikan nato sa kanunay. Busa niningtak na sa kagabihion mga igsuon akong itunol usab ngadto sa atong magkaigsuonan ang dakong kalipay sa kanunay. Welcome kamong tanan igsuon. Hibalo ba mo ngano nga niya nagkatapok ta? Tungod kay kini atong gituman ang sugo ni Abraham nga hantod karon atong buhi sa atong panamduman ang iyang pista sa ni mga balong-balong nakawa nako ni madala nga tapiko apan mo ni ang atong gihandom nga naman tungod kay nag-ingon ang kasulatan kinsa katumigog makanako tumanan ninyo ang akong sugo dili lang kay sa panahon igsuon nga malipay ta panahon nga doon natay mga panalangin mahinumdum ta kun dili sa tibuok natong kinabuhi binintras buhi pa ta si Abraham ang iyang sugo ato kining patalinghugan nga naman kini nga sugo hantod gayud sa katapusang gutlo sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi kay mo kanay iyang gisugo alang sa iyang mga katawhan nga iyang gipakamatyan mismo sa iyang buktong anak kinsa man na kita igsuon apan ang problema lang kon ang iyang gipakamatyan sa krus sa iyang buktong anak igsuon dili nato hatagan kaayog bili labi na igsuon kung ang atong tagsa-tagsa kamunahuna dasigon sa kalibutano mga bahin nga panginahanglan nato sa atong material nga kinabuhi. Mahinomdom ko mga igsuon ni atong panahon pa ni Moses. Gipadasigan siya igsuon sa reyna anak sa hari nga paraon kaniadto nga dili gyud pabiyaon sa Ehipto si Moses kay hatagan siya og dakong kadungganganan labi na sa mga kabtangan pero timan-an nato igsuon nga si Moses wa gyud siya patintal wala gyud niya ibaylo ang kinabuhing dumalayon nga gisaad ni Abraham alang kaniya unya sa ulahi ang mga adlaw. Wala gyud siya patintal sa pagpadasig kaniya sa reyna ni atong panahon nga naman. Wala gyud niya igsuon igsapayan ang dungog ining yuta ang iyang maangkon kundili si Abraham gyud mo iyang gipalabi. Gidala niyang katawhan mga igsuon atong panahon na balik sa Israel. Ingon ana kahang atong tagsa-tagsa kamang kasing-kasig ingon nga atong panag-ingnan ang mga karaang tao sa karaang panahon ang atong kaugalingon igsuon dili unta nato ibaylo sa kalibutanong mga butang sama kang Moses atong panahon na. Busa hinaot pa unta nga sa atong tagsa-tagsa ka mga kaisipan ato untang itisok sa tagsa-tagsa nato kapanumduman nga kining kinabuhia nganong nagkita ta dinhi nagkinahanglan ta og kaluwasan kinabuhing walay katapusan. Timan nato igsuon ugma adlaw namang igpapahulay naagyo tay mabasa nga si Abraham giabli niya ang bason ako gyud ding balik-balikon nga naman walay lain igsuon bot ipasabot ni anak kita nga mga nakaila sa ngalan. Pag-abot sa adlang ipapuhulay itong mga tao nga naghisgot sa iyang ngalan, nahimuot siya, giablihan niya ang bason, nagpanagtanaw niya ang mga ngalan niya itong mga tao nga naghisgot sa iyang ngalan. Kinsa man to sila ang nakaila sa iyang ngalan. Busa igsuon, hinaot unta,
nga niining kinabuhi si Abraham dili nato ibaylos sa mga butang ining kalibutan tungod kay kasagaran igsuon alang kanato mas mulabi ang atong makalimuta sa espirituhanon natong katuyuan kay sa kalibutanon. Muni atong timan atong basahon ni Kadiot. Hinuon igsuon kining ato pahinumdum lang ning mga bahina kay ngano tungod kay nagkaanam-anam na og kaduol ang panahon nga siya duol na mobalik. Ang pangutana, sigurado ba kita nga makasulod ta ni ang langit nga atong gitagna o laoman? Ang awit igsuon nagtandog natong tanan. Basi bayak naglaom taon niya wala di ay. Siguraduhon gyud nato. Nga naman, basig mapalaw ta perting paita. Pag-antos nato sa dili pagtuman sa kagustuhan unta sa atong tagsa-tagsa ka makawalingon. Pagkatapos, wa ta matagbaw sa kalibutanong mga butang kay gipog nga nato pero atong gialang-alang unsay mahitabo igsuon pakyas. Makaingon ta maayo pag nagkinabuhi na lang kung kalibutanon puslan pang mamatay basta tibuay nakapahimulos ko sa kalibutanong mga butang. Busa igsuon timan anato kining mga bahina sa kasulatan. Sa pag-ani nato sa kalibutan timan anato nga kitay kahayag kita ang isip suga. Unsa maning suga Suga ba nga kanang kining atong makita dili kamatuoran. Apan unsa may ingon igsuon gusto ni Abraham nga mamunga ta. Lakturon lang nako. Atong tanawon ni apan ang mga kabalakan ining kinabuhi ang gugma sa bahandi ug sa nagkalain-laing matang sa mga pangandoy mo patigbabaw ug mulumos sa mensahe busa dili kini makapamunga. Unya pero ingon ang 20 apan ang ubang mga tao sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta makadungog sila sa mensahe mudawat ini ug mamunga ang uban tag 30 kabuk ang uban tag di maklaro ni kabuok tag 60 kabuok ang uban tag 1 kagatos. Hinatunta nga dinhi ta sa namunga igsuon nakahinungdom atong gi insuroy siya suwa pa pag-abot atong kahuya kanon gutom unta siya suwa gyud siya makakitag bunga siya sa manin kahuya nga may bunga di lingon ang katong tigwan katong trabante lingon nga ingon nga sige putla na way pulos na dili ta kakaog bunga ingon ang katong trabante naman tayo mabasa ini. Ayaw lang una sir. Ako sang abunuhan. Patapos kanalan. Pag dili gani o sige putlo na nato. Kana igsuon naghulagway na alang kanatong tanan. Kinahanglan nga mintras layo pa igsuon. Mamunga gid ta unsay bunga nato mayong binuhatan. Pulong sinultian. Pagpaubos na atanan ako na lang ning lang kog igsuon kinahanglan na ang pagpaubos pagpailog nato. Ngano man basig mapares atong nanguhag kuan ba kining ubod sa kawayan ingon atong nangubod sa kawayan unsa man tong nakanas-kanas kanang gagmay tao ba nanguha po deeg kuan kanang ubod sa kawayan kining kanang gagmay tao nga tag duwindi duwindi dato arako ingon ang duwindi in town saba diha may ganin ning imong ubod kay masakutag tinapa ning ako wagi isagol may patong duwindi kamo pa magpaubos kontra nato igsuon kasagaran mapahitas-unta tunta nga dili ta ingon ana ngano man karong panahon na igsuon kay kinahanglan nato ang pagsabot sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi basahon ra gud nato dili pa to mo'y atong buot na ko ipasabot ining gabi una
medyo taas-taaso na to nga naman tagsaragid kaayo ta ninyo magkakita ay nalipay kaayo ta nga kitang tanan ni ata nagginitanay sa gyapon siya blin maghatag nato panalangin nga kitang tanan magkakita-kita gyud igsuon unya magkadinasigay kini mo atong hinumduman nga mga bersikulo kanunin nato ning gibalik-balik pero lain-lain manggod ta og panghunahuna lain-lain ta og pamaagi lugar kon kining sudan panday sinugbat napoy tinua napoy kinilaw ingon ana igsuon kini gibalik-balik alang kanato kaysa tuyo nga kitang tanan makasabot labi na gyud kamong mga kabatan-onan atong tan-aw ng 1 Pedro 4:12 paingon sa 19 unsay atong mabasa dinhi ang pag-antos tungod sa pagka-asemblea ingon dinhi mga minahal kong kaigsuonan na ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos ayaw kini isipa nga talagsaong butang nga mahitabo kaninyo paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Yahshua aron magmalipayon kamo inig padayag na sa iyang himaya bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Yahshua kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayang espiritu ang espiritu sa Elohim anaa kaninyo igsuon nasayod ta nga kitang tanan daghang nahitabo alang kanaton ini pero angay ba naton ning ikagool igsuon usay dili ta makasabot ikalipay hinuon kitang tanan nasayod nga diha sa mga kalisdanan nga atong maagian anaa igsuon ang gikahimut-an ni Abraham hinumdum ko sa kanta sa atong igsuon ganiha nga mupahiyom si Abraham sa panahon nga kita daog-daogon mupahiyom si Abraham sa panahon nga kita panamas-tamasan nga naman kini mo'y gikahimut-an niyang mga katawan kay nag-ingon ang kasulatan dili kita pwede magbalo siya ramay muhatag siya ray mo bayad dili kita igsuon kana kon kita igsuon naghuna-huna kanunay nga matinumanong mutuman sa iyang sugo atong ipadayon igsuon bulahan kamo kon gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Yahshua pasalama kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayawng espiritu ang espiritu sa Elohim anaa kaninyo siya ato pada igsuon atong timan-an nga kung ato ning masugatan hunahunaan na lang yun nga naagyon ang espiritu ni Yahshua so mao di nga dapat magpasalamat ta apan kini ba nasabtan ba nato usay ra ba bisan gani sa atong pagkatulog dili na ta magpasalamat kasagaran pag mata nato mo'y atong unang maabli ang atong mga cellphone labi na ron uy la unsa kay nag-text gabi mga message uy wa na siya Abraham nga uno untang nagpabati diya sa atong sulod wa gyud nato pamatia nga ingon siya unaha ko ninyo mao naman nooy ikaduha sa ato padili timos nga pagbati igsuon mura gud anang bisita nato sa dihang ang imong bisita igsuon dili nimo padayonon igsuon timan nato agi nako ana nahiubos ko sa dihang akura maayo siyang mutagad nako pero naan ako ikauban isalikway nako mao na tagdon igaagaw ra nako di lang nako hinganlan nakaing ko sam nagtagdon raman og way lain pero na hikalimtan man ko nga ako may sa tanang panahon ikauban niya unya panon siyang kalisdanan ako iyang sampiton ang atong makagaham igsuon ingon ana sa panahon sa atong kalisdanan siya ang atong ginasampit apan sa dihang malipay ta makalimtan nato ngano man mo'y naghari kanato ang kalibutan mga butang mo ni atong timan-an agi ko na padayon ta igsuon di lang nako tason pero unsa may ingon sa kasulatan sa Marcos 1 Pedro 5:6 ug 7
sa daghang mga kalisdanan nga atong naagian, unsaon man nato ni, dili lang na ako tasun igsuon, nga naman tungod kay naside ko nga kitang tanan, katugo na, pero kinilang ang akong ikapahinomdom. Unsay ingon sa kasulatan, mo'y atong sundon, nga naman, ingon ang kasulatan, ang tibo kasulatan, gitugan niya ba aron pagtudlo ka nato, unsaon nato pag kinabuhing matarong. Igsuon, sa tanan nga mga pagsulay sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, atong tinmanan nga kini dapat lang nga ikalipay nato. Nga naman, nainomdom ko igsuon ako naning gisulti, ambot nakabati na ba mong tanan ini, ako lang balikon. Pero ni adtong nakadungog na, kini pagbalik pahinumdum ngadto kanila nga kini dili gyud nato makalimtan, tungod kay kini mo pinaka-importante natong tanan, usay dili nato masabtan ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan diha sa atong pagpangalagad kang Yabulim. Dahil mag-uuma ba? Ambot kanos ana ko ning istorya sa dihang nagkita ta ninyo. Murag wala pa. Parang uba nakadungog na. Paghuman sa mag-uuma og daro sa iyang uma, gikuha ang iyang karabaw, gitugay. Igsuon pagbalik niya ang iyang kabaw nahug na sa atabay. Siya unsa pa akong daro. Iyang birahon di man mabira, hadlok man siya mabitas kay pinangga niyang kabaw. Unsa iyang nahimo tungod siyang kaluoy sa iyang kabaw, kuha siya bato kay iyang pangdatugan aron kay di naman gid makuha ato siya bakilid la sigig ligid siya bato sige ligid intaw na iyang kabaw mag-inga-inga kahilakon na siya kay pinangga niyang kabaw hala sige nadugay ang kabaw di ay igsoon siya na patay ng kabaw napuno ng atabay adto na siya. Pagtanaw niya siyang kabaw, igsuon na nabsab na. Pulos na burot din he. Di ay kada kaligid siya bato iyang tamakan. Hinungdan nga nakapataas siya, nakagawas. Karon igsuon, kita usab ing ani unta. Taliwala sa mga kalisdanan, ato ning himuong tikanganan, aron kitang tanan magmalampuson sa mas kabaw. Sa daghang mga kalisdanan, unsay giingon sa kasulatan, atong basahon. Marcos 5, unsa may ideya o unsaon man nato. 5, 6 ug 7. Mato din busa pag pailalom kamo sa gahom sa Elohim aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Apan usahay mga igsuon alang kanato dili nato hisabtan nga sa diha nga moabot kanato ang kalisdanan ang uban makalimot na muunsa man dili nako di na lang nako hinganlan adto kog Manila sunod nako mga lagad kay aron makabubinta ako pag-abot sa Manila igsuon na sirad-an man kay muli na unta saw nimo ang COVID. Nakaingon na lang yung taon, tay, tinudang imong gisulti. Yung kundi man ako nag-ingon, ang Biblia man. Yung ko, maayo lang, kung sa panahon nga wala tang mga lagad, ang atong kinabuhi, dili pabawion. Pero sa dihang bawion na, unya wala ta diha sa bakan niya, bulhim perting luuyan nato. Dapat bisan unsay atong mahitabo, igsuon, ang kalisdanan, mo'y atong himuong tikanganan aron kita magmalampuson. Kay unsa may paglampos nato og way kalisdanan nga atong masagubang. Di ba igsuon kun imong hunaon wala. Pero kinahanglan gyud nga kita magantos igsuon nganuman. Tungod kay kini mo iti mailhan nga kita nagmalampuson sa gubang nato ang mga kalisdanan bisan pa man sa atong kakabus uyamot igsuon. Si Abraham dili ginato kalimtan. Nga naman, unsa may giingon sa kasulatan? Ingon sa city, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka. Kay siya mag-atiman kaninyo. Ato ba nang gihimo? Tingali, wala. Kay dili man lagi nato makita. Apan timan nga sa tanang panahon,
Hantod ka niya itong hantod karon siya padayon nga nag-aliman nato. Usahay kita wala gyoy pagtagan. Hinaut unta igsuon nga kining mga bahina atong hinumduman nga itugyan nato kaniyang tanan natong mga kabalaka. Pero kumusta igsuon kita bang tanan mo ba nay atong gihunahuna? Dili. Kay nga naman ang kalisdanan igsuon niining mga paagiha mo kini ang bugtong paagi igsuon kining mga kalisdanan maoy makaluwas. Ato ra kung tanaw ng pinadayag city unsay giingon pinadayag city 3C paingon sa city tanaw na to. Maayo man gyud ng atong mahibaluan kay ngano aron nga kitang tanan maandam diha sa tinuod nga buhat matod sa 2 Timoteo 3:17. Tapos niini be o 3 CDI ni ara di 3C unsay giingon unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti ug diin man sila gikan gitubag ko siya sir na side ka kinsa sila ug miingon siya kanako mao kini sila ang nakalahutay sa dagkong paglutos. Tiaw mo na igsuon kadto di ay nakalahutay sa daghong mga paglutos unsa mang paglutusa kagutom panginahanglan nato ning kalibutan na bisag unsay mahitabo igsuon siya dili nato dapat kalimtan kasakit man mga pinulungan mga sinultian igsuon dili gyud ta pwede mamuhi usahay mo ingon dia sa atong una di lang ko musimba sa nakakaon man kong kontra di sa ko kay kanunay ko makakaog bisag kuan agi ko ana ba kani adto mo nang ako nasulti uy pagkagabi lain naman akong bation magsumbagay naman sa akong sulod ing patay ko ani nadugay igsuon nawala ra gyud to muna nga kini ako masulti kay agi ko man sabni kani adto abi ninyo kamuray maigo ini hasta sab ko maigo ko ini apan ti man ni igsuon nga ang lahutay muni ang atong mabasa kinsa man ni sila ingon ang kuan na nasayod ka kung kinsa sila ug miingon siya kanako mao kini sila ang nakalahutay sa dagkong paglutos unsa may naglutos nato mga kalisod na iuban mubiya nalas pag-alagad gumikan kay lisod daw mamilyonaryo tag sa dili lisod man gyud bisang unsa ang panatok pwedeng kamot kun mao ra gyud na labi na gyud nga pildita sa dihang ang atong kinabuhi bawian ta pagkatapos igsuon pobre pagyud ta pagkaluoy in taon nato pagtan-aw sa baton sa kinabuhi wala ang tanan ngalan nga dili makita sa listahan sa kinabuhi igatambog sa linaw nga kalayo ganahan ta na igsuon dili gyud ta ganahan nga naman karon ni atang tanan tungod kay nangandoy ta ug kinabuhi nga walay katapusan. So hinaut unta igsuon nga ato ning timan aning mga atong di kay usahan ining takna sa kagabihon. Katapusang bersikulo atong tan-awon diri sa 1 Juan 2 unsay giingon dinhi igsuon. Matod dinhi sa 1 Juan di lang kayo nako tason ingon diri sa 1 Juan 2:24 ug 25. Mato din ibusa ang pingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Usahay mga igsuon pag mata nato ugma di nato minumduman nga naman lahi ng atong hinumduman kay pagkakarong panahon na igsuon daghan kaayong lipat-lipat ni Satanas alang kanato. Kani adto wa gani TV, kani adto way sabong, kani adto way baile bisan on sa igsuon. Kasagaran sa mga tao kanunay na malandong sa kasuguan ni Abraham. Apan karon unsay kanunay natong pamalandungan ang iya sa kalibutanong mga butang. Busa kung gusto ta igsuon nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan ang atong pamalandungan ang iyang mga mensahe nga atong nadungog. Unsay giingon? Busa
Amping gayon ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Kay kun inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak ug sa amahan. Ug ang gisaad niya suwa kanato mo ang kinabuhing walay katapusan. Igsoon, hinaut unta nga ang mga kalisdanan himuon natong tikanganan aron kita magmalampuson. Salamat. Kinaut siya, manalangin siyang pulong. Hallelujah.